So what's up day mga kordo dino kay naada ko sa kuan ba sa Esperanza kay nangita ko lagi sa munisipyo lagi kay nag na Kisa. sami kana kaon ni Kol tugma uy buang mo sa Esperanza kol kana ay uy nagunsa kasi ka da saba ba kinamingwita ay namingwit o man ka sa dagat dako kay karapay ba ay buang namingwit na may nungo ni diri sa bato ba na na buing na may ta saba big panaan ninyo ini namingwit unsa may pagkauna na niya oh uy saba ba kinamingwita ba buang man Mas siguro karapay ni sa marag ko Esperanza kadako ano tawang tanga wa man kay makuha dra good item ba good item na ay bakit nitukob na banaan ninyo uy sige hapit akol kana sige hawa diha ah aw hawa ba kay taon ni utukob isang taon taw kana diri klaro gid na dako gid kay nang karpa gyud na ako was karpa dakong karpa ang problema kung makuha na niya makaon ba kanan niya simento kol ano kol na kung sa Pawa ba? Namingwit. Lakaw dito may lakaw ba? Samok-samok na namingwit dito diri ah. sige asa ditong kanday ang kuan munisipyo de Esperanza na buang nakakuan mo ko diri buang nga tawo unsa wa mo to katumar yang tambal ang buang